adlaw kaninyo mga igsoon. Padayon kita sa atong programa na mo kini ang Good News TV Grace Ministry. Kauban nato karon ang ato ang kauban nato sa Pastor Dionisio Tao, Pastor Sim Sanguan ug Pastor Alex Kimson. Mo kini nga ato ang episode 10, Pastor. Magpadayon kita sa tuang buluhaton labi na ni pagsanyaw sa mayong balita. Ni atong episode 10 mga igsoon, diya kaninyo dadon namo kamo sa uluhan ang gilauman nga puloy-anan sa mga nangaluwas diya sa panahon sa grasya. Atong yatag ni Pastor Kimson. Okay, mayong gabi alas tanan. Usa ka nindot nga topiko kining atong pagaisgutan nining taknaa sanglit usaman kini ka matang nga paglaom Pastor Junel nga ang matag usa nangandoy nga mopuyo niya nang mao nga dapit Pastor Sim uban ni Pastor Dionisio Tao karon nga ani kita ato kining pagahisgutan kaning paglaom sa mga nangaluwas sa grasya. Asa man day paingon pastor ang nangaluwas sa grasya. Sa ato pa dunay adtuan, sa ato pa mubiya taning kalibutan. Adunay duha ka mata nga paglaom. Paglaom sa mga Hudiyo, dunay pay paglaom sa mga nangaluwas sa grasya, sumala ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, nagatugan, nga doon ay langit. Nga pagadtuan sa mga taong nangaluwas sa grasya. Importante ni. Karon, ang mga apostoles, kaniadtong panahon, naglaom usab nga paglaom na nang gitawag og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Sa ato pa, ang matag usa nga duha ka matang nga grupo o pundok, mga Hudiyo o mga Hintil sa lawas. Ang mga Hintil sa lawas dili ta malimot nga dunay tao gitawag sa Dios nga gihatagan sa grasya nga mao si Pablo nga gitawag og master builder. Batid nga magtutukod og iyang gitug-an, iyang gisugilon sa matag usa labi na sa mga taga Pilipos nga ang padulngan sa mga tawo nga nangaluwas sa grasya mao ang langit. Og atong mabasa sa Pilipos 3:20. Paliw Pastor Dionisio Taok sa pagbasa. Apan kita mga mulupyo sa langit ug gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Langit. Ug asa man ni dapit nga langit. Ug ikapila po ni nga langit ang gisgutan sa balaang kasulatan. Ato maisgutan nga kining langit nga gisgutan ni Apostol Pablo, langit nga din pinuy-anan sa Dios nga gitawag og ikatulong langit. Mo na gisgutan nila sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 sa iyang bersikulo 2. Paliw ko Pastor Sim, basa. Nakaila ko tawo nga naa kang Kristo nga napulo og upat ka tuig na karon gisakgaw dalang adto sa ikatulong langit. Kun diha pa siya sulod sa lawas o sa gawas. Wala ako masayod, ang Dios mao lamang ang nasayod. Ang langit naa dia ang paraiso sa Dios. Og nakaila siyag tao 14 na katuig ang milabay. Ug walay duha-duha si Apostol Pablo kana kay sa bersikulo 1 diana naka pinaagi sa
kay nagbase siya sa pinadayag. Muna sa versikulo 2, nakaila siyang tao nga gidala sa ikatulong langit. So sa lakdod nga pagasulti kining Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20, kaning langit nga gisgutan ni Pablo adto dalha ang mga nangaluwas sa grasya. Ang pangutana, asa pod dalha ang mga taong luwas didto sakop ni Apostol Pedro o silang Moses. Asa dalha ilang paglaom? Asa sila paingon? Kaya naging mas Pablo, langit ang atong paluyanan. Mag-ipon ba tatanan dito? Ang tubag na dili. Lahi silang paglaom. Lahi silang destinasyon. Kay sila di ay mupuyo sa pag-ong langit o bag-ong yuta nga inaog unya sa Dios. Sa pagkamatuod, kadang bag-ong langit o bag-ong yuta, kadang tawag bag-ong Jerusalem, inaog sa Dios gikan sa langit. Sa to pa, mo ni langit, ang bagong Jerusalem muna og gikag langit. Di sa gikan ang bagong Jerusalem, gikag langit. Inaog sila. Apil ba ta pag naog? Wala tay labot. Sila ra. Sa pagkamatuod, katong bagong Jerusalem nga inaog unya sa Dios, dunay 2,400 ka kilometro ang gitason. Og dunay 2,400 ang gihabugon sa kadako sa maong bag-ong Jerusalem. Nganong gitawag man ni siya bag-ong Jerusalem? Tungod kay ang daang Jerusalem kanang Israel karon matunaw man na sa umabot nga panahon. So ang Dios naghimo siya og bag-ong Jerusalem. Og kining bag-ong Jerusalem inaog unya kini sa Dios gikan sa langit. Pero ang nangaluwas sa grasya naara diha sa langit. Pero ang mingnaog ang bagong Jerusalem diri minaog og mo'y pagapuy-an unya sa napulog duha ka banay sa Israel. Dinhi nagpamatuod sumala sa pinadayag kapitulo 21 sugod sa 9 nagingon. Unya mitungha ang usa sa 7 ka mga manulunda nga may 7 ka panaksan nga napuno sa katapusang 7 ka hampak og kanako misulti siya nga nagingon. Umari ka sa ipakita ko kanimo ang pangasawonon sa asawa sa kordero. Og diha ang espiritu gidala ni ako ngadto sa kadako nga taas sa nga bukid og iyang gipakita kanako ang balaang syudad nga Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios. Sa to pa ang kining bagong Jerusalem gikan sa langit nanaog. Gipakanaog sa Dios. Kanang gipakanaog man? Kay dunay mupuyo niya ng bagong Jerusalem. Kinsa man pod mo ang mupuyo niya ng bagong Jerusalem? Walay lain ang mupuyo sa bagong Jerusalem, dili kita. Kundili ang mga katawhan sa Israel. Atong basahon. Sa bersikulo 11, nga may himaya sa Dios kinsang kasidlak sama sa kabatong hamili. Nga talagsaon kayo sama sa batong haspi nga matinaw murag kristal. Kini adunay dako nga mahabog nga paril, may napulog duha ka mga pultahan og dunay napulog duha ka mga manlunda og mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Nasulat ang napulog duha ka banay sa Israel kada pultahan. Pila ka pultahan? 12. Sa to pa wala tay labot. Daw biron kay mga hintil karon manggilabot mas pagtulunan sa 12 ka banay sa Israel. Dili sila kasulod. Kay si Pedro kuno ang ilahang pangulo na kung si Pedro ilang pangulo dili sila kaapil ani kay ang nasulat sa napulog duha ka paril ada sa napulog duha ka pultahan nasulat man ang napulog duha ka banay sa Israel. Sa 13 sa sidlakan may 3 ka pultahan o sa mihanan may 3 ka pultahan, sa habakatan may napulog may 3 ka pultahan, sa kasadpan dunay 3 ka mga pultahan. Og ang paril sa syudad may napulog 2 ka mga sukaranan. 12 gyapon. Og kanila ang mga ngalan sa napulog 2 ka mga apostoli sa kordero.
Sa kapag napulog 12 ka apostoles, sila Pedro, Marcos, Lucas, Juan, wala gitay labot. Kay kining maong programa ha, iya ni sa Israel. Ang problema karon kay ang mga Pilipino adto man mo tuo sa doktrina ni Pedro. Ngawa man siya labot. Kay ang paglaom karon gikahatag man sa Dios ngadtos ni Apostol Pablo nga gitugyanan sa grasya. Ug ang kutob sa maluwas langit ang atong puloy-anan. Mo bitaw ng kinahanglan nga imong syuron dawaton si Jesus Christ sa imong kinabuhi kay kun dili ka sure pud ang tao nga matog linaw nga kalayo. Dili ka mo dawat sa doktrina ni Pedro. Kay ang doktrina ni Pedro para ra na sa 12 ka banay sa Israel. So sa ato pa ang mga tao karon nga muhawid sa doktrina sa 12 ka apostoles dili sila makadawat sa kaluwasan. Ngano man? Kay ang doktrina nila para ra gid ni ngadto nila. Ang para nato karon gibase ra gyud sa master builder nga si Apostol Pablo nga ang kaluwasan pinagigrasya. Nga sa diyang dawaton nato si Jesus Christ makabaton tag kaluwasan nga walay bayad. Munang gitagan-an ta og langit nun nga dapit. Asa ni dapit? Tuas sa ikatulong langit. Kay mismo si Pablo gidala siya sa ikatulong langit. Og samtang ang bagong Jerusalem na naog gikan sa langit, wala maapil ang langit. Hingnaog, nabali hingnaog, hingapil ang langit. Ang langit nga dito, ikatulong langit nga gipuy-an sa Dios tuara. Og tuwa ta dito nagpuyo. Ang naluwas pod sa grasya. Pero katong mga tao karon nga nangalagad kunuhay, nagsimba pod kunuhay, pero pangutan-on nimo luwas dili pod di ay tuwa siya paingon sa impierno. Muna'y nindot kayo na samtang buhi pang tao, makasabot siya, makadawat siya ni Jesus Christ, kaya kung wala si Jesus Christ ang kinabuhi, mato siya sa linaw nga kalayo, og dili langit ang iyang padulngan. Sayang paghago. O siya ang paghago. So doon na lang duha kadapit, langit, impierno. Og doon na po'y bagong Jerusalem, iya ra po to sa Hudiyo o iya sa Israel. So klaro kayo nga dunay panagkalahi nga paglaom sa 12 ka apostoles og ni Apostol Pablo. Muna nga sayang nga kun ang mga tao nagbantay sa adlaw papahulay kasuguan ni Moses karon wala day siya labot. Tuag na nga paglaom sa iya sa Israel. Unya ang Israel ra ba ang bagong Jerusalem ra ba nga inaog doon na lamay 12 ka pultahan. 12 pod kangalan sa Israel. 12 pod kangalan sa mga napulog ka mga apostoles. So wala si Pablo. Nabas Pablo? Wala. Asa man si Pablo gipadala? Sa mga hintil sa lawas. Nga kung ang tao mo dawat sa kaluwasan, gibasis kamatayan ni Jesus Christ, makabaton siya kaluwasan, walay bayad. Asa man siya dala? Mula ginang langit. Muna nga, samtang sayo pa, wala pa maabot natong kamatayon, higala igsoon, tuohi, nga diyan, nga ang gitanyag ni Jesus Christ, dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo, imong maangkon ang kaluwasan ng walay bayad, o humanya na, gitagan anakag, puloy-anan dito sa langit nun, nga dapit. Inana, Pastor Sim, ang paagi sa Dios, pagkaninduta sa atong paglaom, nga langit maday ang atong padulngan. Iya tandalon dito sa kaymayaan. Muna nga, brised kay ta, nga wala pa ta mamubian nining kalibutan na nakahibalo ta, nga luwas ta, o nakahibalo ta asa ta padulong, human ining kinabuhi. Di nindot kayo, kay kini din paglaom sa Diyo, dili din mo'y paglaom sa tuwa. Adto din sila sa bagong Jerusalem magpuyo. Daghan ra ba kay mga Pinoy, mga hintil, nga naglaom, nga mo adto, niya ng langit. Ang problema, kay ang pagtulunan, Hudiyo. Daghang yun nagtuo, nga mo adtog langit, pero ang pagtulunan, tuwa sa adlaw papahulay ni Moses, tuwa sa kasuguan, tuwa sa mga kalagdaan, di gani mga ukar ni baboy. Ang problema kay dili ra ba siya adto paingon.
kay katong maong nga dapit sa bag-ong Jerusalem para lamang sa napulog duha ka banay sa Israel. Klaro kay Biblia. So kung magbasa ka sa Biblia, sa insaktong pagtuon, subaya si Pablo parang dili ka mawala. So klaro kayo nga nangluwas sa grasya karon, langit ang padulngan. Muna yung si Pablo, Pilipos 3:20, ang atong puloy-anan tuwa sa langit. O kini nga langit, mong puloy-anan sa Dios ang ikatulong langit. Pagkaninduta, nga dili di masayang ang atong pagtuo sa Dios, dili di masayang ang atong pagpangalagad sa Dios. Kay nga naman, mamatay magbuhi ta, iya ta sa Ginoo. Og panahon unya nga dalhon na ta sa puloy-anan, langit di ay puloy-anan sa Dios, ang langit ng dapit ang ikatulong langit. So nindot kayo. Wow. Ina na Pastor Junel, ang atong paglaom. Nga dili day ordinaryo. Tuwa ta sa langit nun nga dapit magpuyo. Muna nga daghang mga tao nangandoy nga unta atong langit. Ang problema kay moadto siya langit, magsalig man siya binuhatan. May sigaduan. Oh, magsalig man siya reliyon. Or ang iyang pagtulunan iya sa 12 ka apostoles. Nga si Pedro kuno ilang pangulo. Ang mali, kay nga atong pangulo, ang atong leader, walay lain kundi si Apostol Pablo. So, muna, nga alang sa ban, nga nakinanglan kaluwasan, ayaw nagtipas. Ganto na ka ni Pablo. Kay walay laing doktrina, nga naghatag kaluwasan, samtang buhi pa, kundi sa Apostol Pablo lamang, nga buhi pa ka, luwas na. Kay kanagong, kanagong yung tungod sa grasya ka mo nga luwas. Di human na, pinaagi sa pagtuo. So, mga igsoon, yung kagabion, nga ang mga pulong sa Dios, magabukas sa inyong hunahunag kasing-kasing, gusto ka mo atog langit, dawata si Jesus Christ sa imong kinabuhi, o inig kamatay nato, inig pamanhaw sa mabot ng mga adlaw, langit ang atong padulngan, dili bagong langit nga Jerusalem, kundi langit nun nga dapit, puloy-anan sa Dios ang ikatulong langit. Pastor Junel? Okay. Okay, so dan salamat Pastor Alex sa paghatag, pagsaysay sa mga turan mahitungod sa usa ka lawas da ni Kristo. Ando na gyud diay gilawman mo kini ang puloy-anan nga katulong langit. So daghan salamat diya nga igsoon sa og nakadungog kamo sa previous na episode, Pastor, o kamo nakasiguro na mo sa inyong kaluwasan, kini, naghatag kaninyo og paglaom sa mga nangluwas diya sa grasya. Aduna gyud kitay puloy-anan dito sa katulong langit. So padayon kita may igsoon sa pagpaminaw labi na yung pagtulunan na only Apostle Paul panahon sa grasya. Wala na ilain. Dalayo ng kundi Dios. Si Pablo lamang. Daghang salamat. Daghang salamat. God bless. God bless. Salamat kayo.